Module time. Swerte ko, swerte ka, classmate ko. Kay karon module na ang uso. Nanay ko, teacher nga way sweldo. Si tatay mo answer way siguro. Kaligrid yun kami sa balkon. Kay module amo ng bahinon. Ang answer daw tag-antag anon. Kuya ate sa Google tanawon. Swerte ko, swerte ka, classmate ko. Di na ta maulaw kung masiro. Swerte ko, swerte ka, classmate ko. Pwede na i-display ang kodigo. Dili na makadlok kita karon. Kung malit sa flagpole pakantahon. Allowance pliti og ang balon. Ni tatay gitong it hinoon. Swerte ko, swerte ka, classmate ko. Di na ta maulaw kung masiro. Swerte ko, swerte ka, classmate ko. Pwede na i-display ang kodigo. Module ko, daghan jud ka ayo. Mo answer si lola og lolo. Mahuman na anasay bag-o. Kung samat nag-andam kog kalkyo. Mahuman na anasay bag-o. Kung samat nag-andam kog kalkyo. Module ko.